Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, Pitsa 9 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya na kita sa ikakatluag usa nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 2, versikulo 13 ngadto sa 22. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamisa sa mangingilis og kwarta o gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Og iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuag merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Diyos, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagpamatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila mingon kaniya, kap-atan ug unom ka tuig ang pagbuhat nining temploha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus, mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, na hinumdum ang iyang mga tinun-an, nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan, ug sa gisulti ni Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Tinuyugan sa bag-ong paglaom o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi intawon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.